Sa guys, magparada namin. Mga pang prisisa, love you na. Among my loves, prinsesa na mo. Kay ni Crystal guys. Hi. Tapos ni Pulo. Hi. So, kami yung sa kapamilyahan. Kuban mi sa posisyon. Sirbilin dia. Hello guys, majong adlaw na tong tanan. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Diya guys, ang pakita na ni ahang kuan kanang gumamila nga yelo. Diya rang gamadja, radyo ni siya nga punuan na. Diya nimbuwak na. Diya daghan makadyo ko gipang tugsok dani guys kanang yellow og kulay pink nga kuan gumamila. Diya radyo ni siya kagamay. Pero cute kaadyo kay nimbuwak na. Diyan na po isa guys na nanapod sa PUOS. Yung naladya mali. Diyan guys, kalitra ba dyan ulos? Kusog na kadog hangin ba? Oh, nakaguros na ang hangin dito sa babaw. Murag hangin, murag nasi babaw. So, Sabado dayron guys, kanang alas 2 madto na day mi og simbahan. Kay karon di ay ang kuan, Crystal, Santa Cruzan, Rayna. Diya amping tang tanan guys, kay na hinungaw ra jud siguro ning atahang hangin-hangin, unos-unos. Ikado lagi nga among atop kay kalis ginuuwam po na tangtang sa audit. Okay raw kanang naihangin guys, nja way kuan 1. Ay no ko uyawan ako na ng lubi ba. Pingot ra ba ko? Diya guys, ngari demi og Santander kay namalit demi og kinahanglan ni Crystal para jang luto-luto. So dari naman makapalit og kanang barato nga kuan ham. So ara na sang giubanan guys kay kuan lagi prinsesa diya. Kuan kanang ari dyan na sa mamalit dari kay makasibra ka og 5 pesos. Katong kuan pang butang bitaw sa banana kung yelo. Ay, isang giubanan si Crystal nagkuan. Namalit siya kinahanglan magluto. Kay dari raman Santander agka ng yang gipalit. Di maguni sa na mabiya-biyaan guys. Hindi sa pwedeng mabiya-biyaan guys kay makidnap niya ni na. Ito guys, daghang kadung mo hanga ni kay baw mado ko naghulma kay gwapa ko no buyag. Gwapa din na sa. Bitaw guys, karon na gidahang kuan. Diyan hapon diyan Santa Cruzan. Ito sa tagmerkado. Doong mi sa sud sa merkado sa Santander. Gidang ipalit mga kuandra. Kinahanglan ni Zay nagka 1 week na lang magijahang kuan luto. A few moments later. Majugali kay ning ng aguhan. Gikuanan pa jud Miss Uwan. Diyan na rabi dagum na Pero ang amo. Oh. Simba ko lang ipalajulan tani. Magani parayo sa kuan ron. Patiwa sa gatuhang kuan ron. Ada sa kapwa. Sakto ra jud mi gipaabot dari sa simbahan guys ni Uwan. Salamat jud kadyo kay wa mi nabasa kay sakto jud mi nakasudaris.
kumbinto. Nade sila sa Crystal dari guys mag-make up. Muna diyang make up artist nga guwapa, cute. Wasing cute ni Crystal. Mag-college na. Dili. Sa ko. Diyan guys kanang pwede raman ta si Jaray mag-make up si Crystal kanya nawa lagi ijahang powder ug katong iyang cream nga pangbutang sa make up. Diyan as jay mga eyeshadow. Salamat kay kadyo ni Shelab nga na diha sa Manila si jang mga sponsor sa make up diya. Malagi to nawa lagi to ijahang kuan kanang tong powder ug katong cream kanang ipangbutang bito sa iyang naong para medyo mo puti-puti nga na ba diya. Malagi na ganahan lang ta si Jag si na laman tay mag make up guys diya. Malagi nang medyo may namalit na laman ta ko do sa kuan kanang Watson. Diya guys nahuman na og make up. So ano siyang gilisan so sabit pa dyan ni ijahang gown sa ijahang hairpin. Diya salamat na ikado sa nag make up ni Diya. Sunod guys di na naman dyan ko magpa make up si Diya na laman na mo make up kay kanang kay bawal po dis Crystal mo make up. Kanang napamalay siya ko anong pictorial lagi sa ijahang graduation. Diya arang kagwapa ka mong prinsesa guys. Okay ram po siya gawin make up kay gwapa naman bisa gawin make up. Diya kinanglan mo dyan na siyang i-assist guys kay kuhan ka ng mauna ba dyan dyan ni kanang sa una pa dyan ni hantod sa karoon na nindako na siya nung nasa Manila pa ko ma-absent dyan ko para ma-assist na ni dyan kay sa Manila mag-apil-apil mo pa ding mga kuhan lagi sa gamay pa ni dyan hantod karoon nga nindako na siya na ang gihapon kuhaan gihapon siya sa mga kuhan guys sa mga kanang kapilya. Salamat ni kadyo sa ning kuha na ni Crystal naka tripod siya lagi na ning Sagala Santa Cruzan. Guwapa na siya guys. Diyan ning sunod ay si Papa Eddie ug si Nicole kay gusto pa sila makakita sila hang among prinsesa. Diyan ni assist po si Nicole na rin mga bag nga daan ni Crystal. Diyan mga sandals kaning gown bugat man ni. Diyan kinahanglan pa po din na iuli nagka humanda ni guys kay atos dalagit pa po din na iuli ni hanggaw. So ato ning dali-dalion guys kay hapit na lagi diyan na lisod ko na ning bangan-bangan din sa likod guys manang asa ning gidali-dali kay agaban mga busy pagkadto daghan ba sila diyan. Last man si Crystal gi-make upan. Che guys nimo gawas na sila dari kay magparada na ko noon sa gwapa jagado among prinsesa mura sa og berhin na. Salamat din kadyo sa ning sponsor na ng ijahang sandal si Ma'am Jinda Gonzaga Moraga. So sister-in-law ni kuan kanang Atin Rolina. Salamat kadyo sa ijahang sandals nga murag ni taas pud siya. Jadi as ni cool nga-assist pud siya sa picture pud siya dyan. Mag pa may daris gawas guys kay magsimba man before sila magparada. Diyan dahil ipapila na sila dari kay magsugod na lagi ang misa. Diyan daghan kadyo di sila kadyo guys kanang murag 84 ni sila ka berhin nga nag suot og gown. Diyan salamat ni kadyo sa panahon. Salamat sa Ginoo guys nga niundang pud ang uwan nakisabay pud ang panahon sa ilahang kuan ba kanang Santa Cruzan. Hi kuno guys kanang gwapa jagado amuhang prinsesa. So daghan kadyo ni mga nagsagala guys kanang mga berhin nga gipang daan nila na. Daghan bagadyo naka white na naka red na naka yellow na naka blue. Ja salamat jagado sa panahon nga tagaan din sila kuan kanang wa mo uwan kay ganiha ra jud kasagag uwan pagsakay pa lang na mas baas ni uwan nandiya pag abot na mo dari sa uslob. Adto gali kay ni huneng ja timing pagsud na mo sa aming kumbinto nimbagsak na pud uwan ja karon. Salamat sa Ginoo kay okay ra jud.
Diya guys, kanang humana ang misa. So manggawas na ni mga berhin kay para magparada sa karsada. Diya halam ni sang gimute guys kay saba ka dun diya. Kuan ka ng alas 4:30 na. So magabi hadjud bidani ron guys kay lazo ra ba ka dun ilahang paradahan. Mga pang-prisisa, love you na! Among my loves, prinsesa na mo. Kaya pa maglakaw? Welcome. Ni Ma'am Rimilin. Agi mis lang bay. Nakagi mi sa bay ni Ma'am Rimilin, shout out. Hindi ako yung sa simong kaon, bi. Kaya mga supportive kayo nila, guys. Lepang tapikas pa. Makalang rin na. Hindi mo taas sa itong video ba? Wapa kayo sa guys, oh. Among prinsesa. Skyflix. Kay ni Mama Mary kay iwas mi sa hangin ug uwan. So gikaluyan jud mi ni Mama Mary guys kay wara mi na uwan ni bisag kasagad uwan ganiha paglarga namo. Ja, okay po nagpanahon alas 5 na.
Salamat kay Kadyo sa diyang gisuot nga sandal, Ma'am Jinda Gonzaga Moraga. So nakasurvive ra jud sa paglakaw nga grabing ladjuag among gilibot. Ja, kaya ra ni Cristel nga maglakaw nga taas kadto ijang gisuot nga sandal. So alas 6 na guys. Salamat dahil ni Ma'am Jinda sa young shoes. Kuha nakasurvive. Kaya daka ladyo ka og gilakawan. Ladyo mi ka gilibutan. Diyan nakasurvive sila sa young shoes. Ay sandals nga gisponsor ni Ma'am Jinda. So nahuman na agparada guys, alas 6 kapina. Sistan guys naghubad. So guys, salamat kadto sa Ginoo kay na kuanra kanang nay wara jud mi ubag una uwan ni. Ganyan naglarga na mo sa gadug uwan ja pag-abot na mo dari wa jud mo uwan. Salamat sa Ginoo. Nani kuan na nay mga grabe ka supportive bagi jahang ate guys bisag nagpislango na isipon aglantan ka Laksan ni duha. hala Ginoo ko pangilantan ni gani uwan mo ganiha guys ja Panghulan ko gani ka. Gidaw. Mga kinalawala na ko ka pamawala nang to. Si pitikot. Ang plastic pa. ja salamat kay Kadyo sa sponsor sa ijahang sandal si Ma'am Jinda. Namin ja nagyang papa oh may gadas gaon mana supportive ni kapatid.